Nag-viral ang video ning duha ka mga lalaki nga nanganao gikan sa modern PUJ nga gikatahong adunay gihimong dautan. Ano ang report ni Nico Sereno? Kini ang nag-viral nga video kundi nakuhaan kining duha ka mga lalaki. Puliki sila sa pagkanaog sa modern jeep dayon dagan palayo. Base sa mga comments, mitumbok sa duha nga gingong na miktima kuno gikan sa sulod. Bisan ang kapulisan sa Mandaue, misusi kung may krimen ba sa maong insidente o gipatanaw kung nahitabo pa sab kini sa maong dakbayan. Kung mabantayan, sa rota sa modern jeep, muagi kini sa Mandaue City. Apan nasayran nga ang insidente, nahitabo di ay sa barangay Yati sa lungsod sa Liloan. Dugay na day kuno kini nga nahitabo. Misusi ang Liloan Police ni ini, human mabaniog sa social media, kay nag-alerto usab ang mga netizens kabahin sa duha ka mga tao. Apan gipasabot sa hepe sa Liloan Police, Major Maui Arcilia. Actually matagal nang nag-viral na yan dati, but ewan ko ba't nag-viral na naman sir, parang pinaanan na naman. But nakausap po namin, ako mismo sir personally, yung nasa, yung operator na. Dili kuno hold up o tulis ang nahitabo. Hindi po yan snatching, parang nag-away lang daw sa loob ng bus, and hindi lang po nila ni-report. Parang napasa-pasa sa media pero parang mali yung information. Kaya inimbestigahan man namin sir. Na istorya na sab ni Arcilia ang usa sa nag-post sa maong video aron makurihian ang caption. Sa katapusang ihap sa usa sa mga nag-post, may kapinakini sa 3 million views. Nico Sereno, Balitang Bisdak.